sa katon mga tana kung unsaon kuno pag-subscribe ang akong vlog diha nga gi-post nako sa Facebook. Tan-awa lang ninyo anaon ni pagtan-aw sa ako ang YouTube nga gi-post nako sa Facebook. So ing anion ra ni siya ha. Mangita tag kanang na link nga post sa link nga gikan sa YouTube gipost sa Facebook. Unsaon niya pag open nga para ditso ka sa Facebook. Para ani ato ning pinduton. So nakita nimo nga YouTube nya imo nang pinduton di makaka subscribe nya ug di sa ka like imong buhaton kaning tulo ka lingin sa babaw, kaning tulo ka lingin sa babaw na i-open in YouTube, imo nang i-open largo sa YouTube na mabalhin na ka sa YouTube. Oo, natanan ta sa YouTube. So maka-subscribe na ta diri. Subscribe ta. Naiko na tong bell. Isilig na to ang all. Mo na siya mga pamaagi sa pag madirect ka sa YouTube gikan sa Facebook. Nya nasa usa ka pamaagi para dali. Mo search na lang ka diri. Search na ka diri. Oh, na may search. Oh, man gawas na siya. So di na ta ka-subscribe, kaya naka-subscribe naman ta. Man siya oh. Na diha katong akong friends diha nga nangutana unsaon pag-subscribe mao na siya nga naon lang. Basta na mo YouTube apps, yan na kadali pag-subscribe. So kana ra akong i-share ron kay kapoy kog vlog. Salamat sa nanaw sa akong vlog nga bahalag way views. At least na ay ni tanaw sa kabuok. Salamat ning gabi